Boyno, maing buntag, maing odto, maing hapon, maing gabi sa tibok nga kalibutan. Sanglit kini ato broadcast, malabay man sa gamhanan teknolohiya sa internet. Live kita karon sa Facebook. Live usab kita karon sa Jesus sa tibok Pilipinas. Live usab kita sa mga local TV stations. Boyno, nining kaponon ako nga dako nga pagtahod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of 70 Adventist Church. Ilabi na usab sa atong pinangga nga presidente, executive secretary og usab sa ato nga treasurer. Boyno, hangyon kong mos magduko sa inyong ulo, magampo kita. Daghang salamat o Dios sa imong pagiguban, daghang salamat sa imong gugma, mga panalangin nga muna angkon, kami nagahangyo og nag-imbitar sa imong balang espiritu nga maggiyas matag usa kanamo, magpahulam sa kaalam nga angay namo nga pagagamiton sa pagpasabot sa balaang pulong. Salamat nin tanan kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. Bueno, natay caller, ato sang bugtong ka natay caller. Caller, go ahead. Palihog. Mangapon, Pastor. Pangutana, Pastor. Maing hapon usab. Okay, unsa may imong pangutana igsoon? Palihog. Kini bang pwede ba sa ka-SDA o mga lana na pangontra sa mga pwede ba sa SDA nga? Unsa to? nga kanang o mga lana kontra daw sa mga barang? Kontra sa mga daotan, kontra sa mga barang, ana mo na imong bot pasabot? Kanang mga lana ba? Pwede ba magpatod? Lana lagi, kontra sa mga barang. Kontra sa mga daotan, kontra sa mga daot, so lana nga kontra anang mga buntuha. Ingani igsuon. Ang pagsabot nato sa barang, adunay gahom nga dili iya sa tao nga naghimo nini. Nguban, mingon nga, gibarang maguto, unyang ilang pagsabot, na daotang espiritu nga naghimo ni ana. Na kung magisgot na ka o gahom nga dili iya sa tao, magisgot na ka gahom nga iya siyawa, walay tao nga makabuntog ni ana. Ang 70 Adventist wala magtuo ni anang mga lana. Unsa may naa sa lana? Ang ubang lana gikan sa lubi. Ang ubang lana kung asa nagipangwa sa mga bulak ba. Now, do you think na ang lana sa lubi makaabog sa dautan? Do you think nga ang lana sa mga bulak makaabog sa dautan? Dili na siya mao igsuon. Usually, ang makaabog sa dautan igsuon si Jesus Christ. Sa makadaghan nga enkwentro ni Jesus Christ sa mga nayawaan. Doon na pa'y mga yawa nga misulod sa lawas sa tao nga gipangutanan ni Jesus Christ kinsa ka legion. Mayong ikag legion igsoon. Musubra ka na sa 500 ka mga daotang espiritu musulod sa lawas sa tao. Do you think mapahawa ni mo na siya? Ang pagpahawa sa daotan igsoon sa ngalan ni Jesus Christ. Pero di mga tao nga maggamit sa ngalan ni Jesus Christ nga pinaagi sa daotan, pinaagi ang uban sa pinaagi sa matarong. Mamanggani nga kung imong tan-aw dinhi sa Mateo Kapitulo 7, adunay pag-abog sa daotan dinhi gigamit ang ngalan ni Jesus Christ. Niya, City 22 o 23 nagingon dire. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan ug nagpanggula sa mga yawa tungod sa imong ngalan. So daghan ang maabog sa mga yawa tungod sa ngalan ni Jesus Christ. Pero ang uban lang gigamit nila sa ilang kugalingon nga mga pamaagi. Ngunang natunglo sila. Pero ang paggamit sa pagpahawa sa dautan igsuon, pinaagi sa ngalan ni Jesus Christ. Gani daan na tagiignan sa balaang kasulatan, Psalm chapter 91. Gani ginamemorize man gani nato ni, no? Nag-ingon diri. Siya nga nagapuyo sa sulod sa dapit nga tinago sa taas o yamot, magapahulay sa ilalom sa landong sa makagagahom. Magaingon ako, mahatungod kang Yehova, siya mo ang akong dalangpanan o kuta na ako. Diyos ko nga nakaniya, misalig ako. 3. Nga kaniya, kay siya magaluwas kanimo, gikan sa litag sa mga yamyam. Mga daot, mga yamyam. Okay? Gikan sa makamatay nga hampak. Kay mga tunglo, sa iyang dagan pagatabunan ikaw niya,
sa iyang mga og sa ilalom sa iyang pako magapasilong ikaw ang iyang kamatuoran mao ang kalasag ug ang tabing dili ka mahadlok tungod sa kakugmat sa kagabion ni sa udyo nga magalupad sa adlaw nga magalupad sa adlaw ni sa kamatay nga nagalakaw sa kangitngitan kamatay ni sa kamatay nga nagalaglag sa kaudtuhon mga pukan ang usa ka libo sa imong kiliran ug ang napulo ka libo sa imong tuong kamot apan kanimo kini dili makaabot nga naman tungod sa pangalan sa Dios dili tungod sa lana wala ta na hinon ang uban mo testimony na wala ang dautan tungod sa lana nga kabalo bagyud ka nga ang yawa igsuon maghimo og mga pamaagi nga matuhuan sa mga tao. Okay? Pero kung mayungyug ka og tinuoray nga pagpahawa sa mga dautan, pinaagi sa ngalan ni Jesus Christ. Palihog igsoon, unsa may uban nimo ning concern? Amen. May lain kong tanong. Go, palihog. Bayan ning mga makasala batak at pinta Makasala bata kung kung mo mga piyesta kanang moapil og unsa? Fiesta? kanang ka ba di sa po hindi ba ka mo ato Di kay nako maklaro ang imong pangutan igsoon mura og hisi, hinay-hinaya lang. okay. Asala bata Kung kung ate o mga piyesta moapil og mga fiesta, tama ba ko? Makasala bata kung moapil og mga fiesta? Okay. mo aten Muatin sa fiesta. Okay, ingani igsoon, ang word nga fiesta sa context sa Catholic, ang pagsimba sa usa ka patron mo nay fiesta. Meaning to say, magfiesta sa patron ni Santo Niño, patron ni gitawag nato og o bisag unsang mga patron. So kung magsimba ka sa patron, mauna ang pag-apil sa fiesta. Kung imong pangutan-on ang mga pari igsoon, wala mag-ingon ang mga pari nga kung ikaw nagkaon sa usa ka panimalay, nagpiesta na ka. Wala mag-ingon pari nga kung mag-inom mo sa panahon sa adlaw, sa fiesta, nagpiesta na ka. Alang sa mga pari, sa adlaw sa fiesta, kung nagkaon man ka o nag-inom, wala ka nagfiesta. Nagfiesta lang ka kung nagsimba ka sa patron nga gipahinungod ni anang fiesta. So kung ikaw usa ka tawo nga nakaagi ni anak nga panimalay, unya ni kaon ka kay gigutom ka, kay giimbitar ka, wala ka nakasala kay wala man kang nagsimba sa ilang patron. Although kung ikaw usa ka Adventista nga nakaagi ni anang lugara, aron dili ka mahimong kapangdulan sa mga bag-o pa sa pag-alagad, likayi ang pag-anha sa usa ka lugar nga adunay fiesta kay sa panahon nga mukaon ka ni anang lugar ug makita ka sa mga bag-o pa sa pag-alagad, maluya sila. Pero akong ipahinumdom ang word nga fiesta or mamistahay, aman mo, namista mi. Meaning to si nagsimba mo sa patron nga gipasidunggan niya ng adlaw. Okay? Kaya abi nimo daghang biya sa mga lugar nga gapiesta na ay manimalay sa mga Adventista. Unya kay namay nakaabot nga mga tao, nga mga amigo kay ilang unahuna dili siya Adventista. So nikaon alam dili nimo na pakanon. Pakanon nimo na pero wala sila nagsimba sa patron or wala sila magfiesta. Kay usbon ko ang word nga fiesta mauman ang pagsimba sa patron. Kung adunay tao miagi diha og mikaon, wala na siya mipista. Unsay tawag na nikaon. Okay? So, kung ikaw sa Adventista, likayan na lang nimo na mga eriyaha aron dili ka mahimong kapangdolan. Follow-up, Igson. okay. Daghang salamat, no? So, niya dinhi si Juliano Kiamco. Hello, Pastor. Maayong gabi watching from Japan. Na dinhi si Loita Moyuela. Hi, Pastor. Good afternoon. Watching from Amman, Jordan. Niasab dinhi si Daphne Licardo Nilsin. Niasab dinhi si Yula Yunok. Niasab dinhi si Jory Alvarico. Watching from Siquijor Island. So, mangumusta ko sa mga kaigsuunan diha sa Siquijor. Og naasad si Broadway Barty. Amen, no? So ilabay na inyong mga pangutana, mga pinangga.
Unya sa ato nga Facebook, hini atong Facebook diri, nagamit na lang ko sa cellphone kay mas kusog ang dili bugat ang agi sa cellphone, no? Ug ako sa pangumustahon ang tanan nato mga kaigsuonan dinhi sa Garden Church sa ato mga elder, labi na usab ni sa mga elders, no, niya dinhi sa studio karon ang ato kauban si Elder Muingi Ngona, no, ang ato nga usa sa mga elder dinhi sa Garden Church. Ug Bunoy, labay inyong mga pangutana, tawag lang mo mga pinangga sa mga pangutana nga gusto ninyo ipangutana nining mga puntuha. Niasab dinhi si Set Dayaday. Pastor, mayong hapon sa last nimo nga episode, Pastor, adtong March 28, 2019. Okay? Mahitungod sa buhat 19:3 ngadto sa size. Kay gibautismuhan man sila og usab, buot ba pasabot nga sayop ang bautismo ni Juan. Actually, igsung wala sa bersikulo sa kapitulo 19 tungod kay adunay rebaptize nga nahitabo o rebaptism nga nahitabo sa Acts chapter 19. Wala mag-ingon dinhi nga sayop ang bautismo ni Juan. Pero ang issue diri na ay mga tao nga nabautismuhan sa bautismo ni Juan nga wala makabalo nga naay Holy Spirit. Wala sila mabautismuhan nga naay informasyon mahitungod sa Holy Spirit. So ang gisgutan diri nga dunay rebaptism tungod sa doctrinal issue. Mamanggani nga alang usab sa mga tao nga bisan pa man og parihata sa pagsabot mahitungod sa righteousness by faith, parihata sa pagsabot mahitungod sa Trinity. Pero kung adunay area, say for example, ang sa balaang kasulatan Sabado, ang adlaw ipagpahulay, unya ang imong gi-practice Domingo, i-rebaptize gyud ka tungod kay adunay area sa pagtulonan nga wala nimo masabtan. Susama ni atong basahon karon. Acts chapter 19, sa imong gideklarar nga bersikulo chapter 3 verse chapter 19 verse 3 to 6. Tanaw na to. Dus ta sugod. Og siya mingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo? Sa diha nga mituo na kamo? Og sila mingon kanila, wala man gani kami makadungog nga aduna di ay Espiritu Santo. So imo makaplagan igsuon nga dili sa tanang panahon nga ang usa ka tawo nga gitagaag sa kamatuoran gibubuan o giliguan sa tibuok nga kamatuoran sa doktrina. Nay mga tawo igsuon nga hinay-hinay nga nag-receive sa doktrina sa Dios. Dili package ang pagdawat niini. Ang uban nakakaplag una, dili pwede makaon ang baboy. Pero wa pa sila nagbantay sa adlaw yung pagpahulay. Ang uban, nakakaplag nga dili makaon ang unod sa baboy, unya nakakaplag sa adlaw ipagpahulay, pero wa pa sila nakakaplag mahitungod sa kamatuoran sa Trinity. So ingani igsoon ang issue diri nganong girabaptize siya kay sa doctrinal issue. Nga wala gani siya mahibalo nga naaday Holy Spirit, pero nabautismuhan siya sa bautismo ni Juan. Laktod nga pagkasulti, dili sayop ang bautismo ni Juan. Ang issue diri tungod kay dili kumpleto nga kamatuoran ang iyang nabatnan. Sumpayan ko sa pagbasa, versikulo 3. Og siya nangutana kanila, ngadto ba di ay sa unsa nga pagbautismo kaninyo? Sila mitubag kaniya ngadto sa bautismo ni Juan. Og si Pablo mingon, si Juan nagbautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig ni adtong moabot sa ulahi kaniya sa ato pa kang Hesus. So, dinhi nga punto, wala mag-ingon si Pablo nga sayop ang bautismo ni Juan. Kaya ang bautismo ni Juan igsuon, mauto ang bautismo sa paglubong sa tao sa tubigon nga dapit. Ug ang example nga atong makaplagan dinis balaang kasulatan, sa bautismo ni Juan, gibautismo usab niya sa panahon kang Jesus Christ. Mateo kapitulo 3, versikulo 13 ngadto sa 16. Og mauni ang nakasulat sa balaan nga kasulatan. Atong basahon, 13. Nag-ingon diri. Sugot tas 11. Og ako nagbautismo kaninyo sa tubig tungod sa paghinulsol. Apan siya nga nagpaulahi kanako, labi pang gamhanan kay kanako, nga bisan gani sa iyang mga sapin, dili ako takos sa pagbitbit.
Ang iyang gibautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo o kalayo. Ang iyang paliran na sa iyang kamot. Pagahinluan niya o guban pa. Diretso tas resi. Og niadtong panahon na si Jesus gikan sa Galilea, miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta nga nagingon, ako mao may kinahanglan nga imong pagabautismuhan og ikaw na hinuon ang mianhi kanako. Og si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat ni ini aron sa pagtuman sa tibok nga pagkamatarong. Unya na bautismuhan si Jesus Christ. Kinsa na bautismo si Juan. So kung imong basahon sa gisulti ni Pablo, wa mag-ingon si Pablo nga sayop ang bautismo ni Juan pinaagi sa tubig. Kay naabi mga tao karon igsuon nga wala na sila bautismo pinaagi sa tubig. Kay alang nila pandungan na lang ka pinaagi sa balahang espiritu, no? Nay mga tao nga wala na bautismo igsuon. Gani ang ilang theology lahi na sa theology sa balaan nga kasulatan. Buhay igsuon, daghang salamat anang imo nga pangutana. Okay? So hina itong Facebook karon, no? So niya dinhi si Cristela Olivares. I-share lang ninyo igsuon ang atong episode karon. I-share. Si Cristela Olivares, ingon siya, is it just my phone or hinay ilang signal watching from Michigan, USA? Igsoon, hinay ang signal yung karon diri sa Hope Channel. Ala ko kabalogon sa hinungdan. Usahay, naa sa PLDT o unsa bang mga pamaagi o baka dito sa usa ka area. Naging din sad si Marilo Tibas Dante watching from Saudi Arabia. Okay? Niyasab din ni si Luzminda Folgueras, Cayman. God bless you, Pastor, watching from Kuwait. Niyasab din ni si Sister Ning Reyes. Hello everyone, good PM. Niyasab din ni si Dave Dominic Texon. Mayong hapon, Pastor, watching here from Valencia, Bukidnon. So, kumusta na ko mo diha sa Valencia, Bukidnon, no? Nahibalo ko nga daghan na ang nagsulod din ni karon, di lang gid ako makita sa ako nga cellphone, wa ko maggamit sa ako laptop kay mura og ginagid kayo ang signal karon. Og niya dinhi si Herbert Binuetme. Question, nung hindi pa nilikha ang langit at lupa, nasaan ang Dios? Okay? So pa kuno buhata ang langit ug ang yuta, asa kuno ang Ginoo? Kung imo tan-aw sa Psalms 90 igsoon, murag ako naman ning natubag tong niagi. Naingon ni sa wala pa tunghaa ang kabukiran, kung ang yuta ug ang kalibutan nga imong gihimo bisan gikan sa walay sinugdanan ngadto sa walay katapusan, ikaw ang Dios sa gihapon. So walay paglubad, siya gihapon ang Dios. Ang imong question, asa siya sa wala pa ang langit ug yuta? Ingani mga pinangga. Nakoy nabasa nga libro nga All About the Bible by Colette. Unya dugay na to siya. Mura og wala pa ko nag-eskwela sa Mountain View College, ana. Wala pa internet kaniadto, nabasa ko na siya. 2 minutos na nabilin para sa ato nga first portion. Unya, ang iyang giingon, gi-expound niya ang Genesis chapter 1 verse 1 ngadto sa 2. Sa sinugdan gibuhat na sa Dios ang langit ug sa yuta. In the beginning, God created the heavens. Heavens means space. And the earth, and that is matter. Una yung gingon. Unya, in the beginning, that is time. So, time, space, and matter. So, naana diha. Now, sa wala pagibuhat ang langit ug yuta, asa siya. Okay? Wala siya sa atong universo. Okay? Kaya ang universo, gibuhat man sa Ginoo. Langit ug yuta, gibuhat man niya. Kung magbuhat gani ka og computer, asa man ka, nakasulod sa computer o gawa sa computer? Magbuhat ka og radyo, asa man ka, sulod sa radyo o gawa sa radyo? Gibuhat man sa Ginoo ang langit ug yuta, meaning ang universe, asa siya? Wala sa universe, gawa sa universe. So pagbuhat ang langit ug yuta. Nga naman, pila man ka klase ang langit? Nandun na tulog ka klaseng langit igsoon. Gani ang ikaduhang Korinto kapitulo 12 bersikulo 3, 4 ug 5 nag-ingon nga nakakita ako sa napulog 12 years ang nilabay. Nakakita ko no siya ditong pananahon kung nasa lawas o gawa sa lawas, wa siya nahibalo, naunsa nga kinintawhan nagisakgaw ngadto sa ikatulong langit. Og dito sa ikatulong langit nakakita siya sa paraiso.
Okay? So pag iunyag ikatulong langit og third heaven, gitawag natong English, meaning to say dili matawag og ikatulo or third kung walay second. Di matawag og second kung walay first. Mas may tingali atong basahon for the sake of pagpasabot ang ikaduhang Korinto kapitulo 12, no? Nag-ingon dinhi. Korinto kapitulo 12 3 ngadto sa 5. Nag-ingon diri. Sugot as 4. Okay? 1 Corinthians ako na-average, sorry. 2 Corinthians chapter 12. Okay? Nag-ingon diri. 12 sugod. Nakaila ako og tao nga anaa kang Kristo nga napulog upat ka tuig na karon. Gisakgaw dalang ngadto sa ikatulong langit, third heaven. Okay? Now asa man ang first heaven? Ang first heaven igsuon sa Genesis chapter 1, 14, 15, 16. Makita nato nga gibuhat sa Dios ang duha ka mga dagkong kahayag og gitawag nato nga sa hawan niini sa atong kalibutan, which means atmospheric heaven. Okay? That's first heaven. Ang second is starry heaven. Psalm chapter 8 verse 3 and 4. Gipamalandong ko ang imo, ang langit, ang mga bituon ug ang mga adlaw. So gitawag yung starry heaven. So ang first heaven mao ni atmospheric heaven, ang isa ang starry heaven kining atong space. Og ang third is mo na ang langit sa mga langit. So sa wala pa gibuhat ang space, wala pa gibuhat ang universe, wala pa na siya. Asa siya? Nasa third heaven. Pero ang tinuod mga pinangga mo ni, di ginato matris ang kinatibukan nga itinerary sa Ginoo sa wala pa ang langit ug yuta. Gamay ra kay nga butang ang atong nahibaw-an. Kay kung ato nang mahibaw-an, kita na ang Dios. Remember, ang Dios is mystery. Gitawag sa langyaw nga pinulungan nga, Deus absconditus, Deus revelatus. Meaning, ang Dios nga napadayag, o ang Dios nga natago. O ang Deuteronomy 29, nag-ingon, nga mga butang nga nadayag, iya sa tao, pero ang mga butang nga wala madayag, iya sa Dios. Bueno, mubalik kita karon tuntod, human nini nga mapahinomdom. Some loves come and go, but this one is for real. I am loved. I am broken. I need help. I need a Savior. Jesus, give me the power to change. No more excuses, Lord. I confess I have sinned. Jesus, I am yours. Jesus, I accept your offer of salvation. Thank you. Jesus, I love you and I want to obey you. I can't believe it. I'm growing in Jesus. Jesus, I will be your hand and I will be at your service. Thank you for the love letters. 24/7, 365. I'm connected to Jesus. For my doubts, I have an anchor in Christ. There is joy in this journey. This is the happiest I have been in my life. Discover, renew, and grow together as we explore Steps to Christ. Read Steps to Christ again for the first time. Balik kita. Alang kang Cristela, hinangutan naman siya ganina, yun siya nga, is it just my phone or hinay ilang signal watching from Michigan, USA? Gicheck sa ato nga mga kawani diri, uban usab sa among elder sa church si Elder Muengi Ngona, ug matod pa ni Elder Muengi, ang YouTube maayo man ang signal. Aduna lay problema sa itaw natong Facebook. So ang Facebook server igson mo ray hinay karon. So, kamo diha sa Amerika, mo experience gid mo og murag gabaklay. Ako gani dinhi usahay, gabaklay ang iyang signal. But anyway, magpadayon man gihapon ta. So walay problema diha naa sa Facebook ang gitawag nato og problema. Niasab dinhi si Sisning Reyes. Hello everyone, good PM. Si Dave Dominic Texon, mayong hapon, Pastor, watching here from Valencia City, Bukidnon. Niya dinhi si Herbert Bunuet me. Question nung, okay, ayan na mo na itong gitubag ganina. Okay?
So, Junior Silvano, mayong hapon. Pastor, daghan salamat sa imong programa. Nga bisan na ami sa layo nga dapit makapaminaw gihapon mi sa maayong balita gikan sa pulong sa Dios. Watching from Orlando, Florida. So, mayong hapon diya sa United States, no? Labi na usab din sa Florida o usab sa LA, dagantang mga amigo diya. Salamat sa inyong pagsunod. Iampo nini ato nga program. Special igsoon sa bag-o nato nga giplanuhan nga tukuro nato nga internet radio, no? Salamat kang Jay Salcido, nga ato nga executive producer sa maong pagatukuro natong internet radio. Ongoing ang construction sa ato karon nga radio room dinhi gibutang nato sa Silver Creek. Niya sab dinhi si kay Roslindio Sunyega. Dini usab sa Visayas, no? Sa mga Sunyega family o sa mga Royce family sa RFM Visayas, no? Wala ko masayop, pamilya ni sa mga Sunyega. Niya dini si Agapito Ayag, kamusta na pastor? Salamat sa inyong programa, watching from Abu Dhabi. Si Clarita Arenes, daigon ang Ginoo. Dave Dominic Texon, pastor, pwede ba mudagan og politika ang usa ka pastor? Pwede igsoon basta mo resign ka o mo retire ka. Kaya nga naman, naatay mga polisiya sa ato nga iglesia igsoon, mahitungod niya ng mga butanga, nga kung ang usa ka pastor mo apil sa gitawag nato og mga dagan sa politika, kinahanglan siya nga i-surrender niya ang iyang credential, no? Gani mo ni ang gi-aprobahan sa ato nga opisina og mausad na ang gisulti ni Ellen G. White, no? Sa mao nga mga punto dinhi sa gitawag nato og mga politics. Gani gusto na ko gakwaon diri ang mga statement ni Ellen White mahitungod sa politika og mao ni ang ato nga mabasa igsoon mo kutlo lang ko og mga pipila ka mga punto nga ato nga area dinhi. Niya kung masahon igsoon alang sa gitawag og mga pastor nga namagi mga pastor nga hilig sa politika unya natay kuan na gikan sa South Philippine Union Conference kanhi 98-006 involvement in political activities. Nagingon diri, booted that ministers should refrain from running for, campaigning for, or endorsing any political candidate or party. Any minister who will deliberately violate this warning will be asked to surrender his credential, no? So kita mga pastor dili ta mag-apil-apil niya na sa dagan sa politika. Gani wala may problema sad inon ako nakita akong pananglitan usa ka Adventist ang ato iampo nga diin makasulod niya na kay naman sa nas writings ni Ellen White. Pero kung ikaw mo apil ni ana nga dagan sa politika nga ato nga i-promote especially sa mga political party nga dili iya sa Seventh-day Adventist, dili na lang ta mag-apil-apil. Gospel Worker page 393, paragraph 1. Every teacher, minister, or leader in our ranks who is stirred with a desire to ventilate his opinion on political questions should be converted by belief in the truth or give up his work. His influence must tell as a laborer together with God in winning souls to Christ, or his credential must be taken from him. Okay? So, ingana mga pinangga. Pero ano na sa mga instances sa writings ni Ellen White nga nag-aghat siya alang usab sa mga batan-on nga mo appeal sa natad sa politika, walay question niya na. Iya na nga kagalingon nga preferences. No? Pero ang pagkampanya sa mga political party, gihisgitan kita ni Ellen White nga mas maayo nga dili kita mo appeal niya na. Nga naman, ingani, kabantay mo, daghan ng mga reliyon nga nag-endorso og presidente. Unya, ang uban mo, ingon pagid nga, gisugo siya sa Ginoo nga, kini nga presidente, mao ang suportahan. Unya, wa mo daog. Okay? Kadumdum mo sa after sa EDSA People Power nga naay mga religious nga mga tao nga gabistig puti unya nag-endorso og kandidato unya wala mo daog. Unsa man na siya unsay but pasabot ang Ginoo ba ang nasayop
or sila mo'y nasayop. Mo nga dili maayo sa usa ka tawo ang pag-apil-apil niya na nga mga puntuha, no? Bueno, daghang salamat niya. Na din si PG Serino, Pastor, dugay na kaayo ko tigpaminaw nimo sa DXRG ka pa sa una hangtod karon. Hinod na siya. Na ako'y programa kaniadto sa DXRG, sama gyapon ani nga puntuha nga atong mga panahon na igsoon pwede gay ko naka-invite og mga bisita sa lain-laing reliyon o niya mosulod dito sa vote o niya mo discuss og mga pagtulunan. Dugay na sabto nga panahon igsoon dito sa Iligan City. Nasab din si Edelberto Buok Tachado watching in Sapad. Nasad si Dada Chan watching here in United Hong Kong. Niasab din si Seset Dayaday, maayong hapon Pastor, nakaapas pa jud ko. God bless sa program Pastor. Wala lagi ang live ninyo Pastor. Tungod na sa Facebook igsoon. Adunay problema ang Facebook karong panahon na nga ang signal dili kayo makahatag og mga maayo nga signal gani akong gigamit na lang ang cellphone kay mas gaan dalon ang cellphone kung magisgot og hinay ang signal kaysa gamito nato ang ato nga laptop nining mga panahona. Bueno, tawag mo no kung aduna mo'y mga nalibgan nga mga pangutana nga ato nga tagaan og pagtagad. Bueno, natay caller, go ahead palihog. Ang akong pangutana, Pastor. Padayon. Kaning sa Daniel 9:27 ba? Okay, may tungod sa kuan sa last sa kuan nga gitawag na tug week katapusan nga semana. Okay, gikan sa 70 weeks. 9:27, okay, nag-ingon diri sa 9:27. Okay, sa tunga-tunga sa semana pahunungon ang kay 27. Og siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghang sulod sa usa ka semana. Og sa tunga-tunga sa semana iyang pahunungon ang paghalad og ang halad nga kalanon. Og ibabaw sa pako sa mga dulumtanan muani ang magalumpag og bisan hangtod sa pagtibawas og kana sanglit na tagal na ang kaligot-got ibabaw sa linumpag. Unsay imo pangutana ni Igsoon? Akong pangutana, kinsa man ning mupahunong sa halad? Kinsa ni ang? Kinsa may mupahunong na ning halad? Kani bang pronoun na tiya? Okay. Kinsay mo pahunong sa halad? Okay. Kung imong tan-awon ang context ni Igsoon sa verse 27, kining word nga og siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa dangan sulod sa usa ka semana og sa tunga-tunga sa semana iyang pahunungon. Kining word nga siya og kining word nga iyang mahibaw-an nimo kung kinsa ni sibugan nimo gamay sa 26. Atong basahon na 26 ha? Og sa tapos ang kanunam og duha ka semana ang Mesiyas pagapatyon. So ang gisgutan din Igsoon sa word nga siya, ang Mesiya. Kinsa man ning Mesiyas? Si Jesus Christ. O kanus man nahunong ang mga paghalad-halad sa mga karnero. Nahunong ang paghalad-halad sa mga karnero sa diyang si Kristo gilangsang sa cross. Kay si Kristo mauman ang katapusang halad. Sumala sa giingon sa Juan Kapitulo 1, versikulo 29, Behold, the Lamb of God will take away the sins of the world. O gitudlo ni Juan Bautista, si Jesus Christ, nga mao ang Lamb, nga mao ang katapusan nga halad. O kung aton tan-awon, siya ang katapusan nga Passover. Aton tan-awon. Unang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 7. Mauni ang gisulti sa Biblia. Okay? 5:7. Kuhaagikan kaninyo ang daang igpatubo, aron kamo mahimong bag-ong minasa, maingon nga sa pagkatinuod kamo dili na pinatubuan, kay gikahalad na si Kristo ang karnero sa Pasko. Gikahalad na si Kristo ang karnero sa Pasko. Balik sa imong Daniel 9:27. Atong basahon aron mo connect niya 27. Og siya atong gipamatud-an nga sa bersikulo 26 kining word nga siya mao ang Mesiyas.
og siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghang sulod sa usa ka semana og sa tunga-tunga sa semana iyang pahunungon ang paghalad og ang halad nga kalanon ibabaw sa pako. So kini magpahunong igsuon mao si Jesus Christ. Follow up igsuon. Padayon. Padayon sa imong kwan. Follow up sa imong pangutana. Naman ko ka wali pastor nga hindi ko nung nagpawag sa mao ang Antikristo. Ang pahunungon diri mo ang mopahunong o ang pahunungon mo'y Antikristo. Go. Paminaw sa imong cellphone igsoon aron dili ka malit sa cellphone lang paminaw ayaw sa imong monitor. Ang padayon. Pagkatapos sa second coming. So, ang Antikristo mo'y mapahunong sa halad? Mao na ako. Mao na ila? Okay. Igsoon, wala maghisgot sa context sa Daniel 9 mahitungod sa Antikristo. Ang gihisgutan sa context sa Daniel 9 mao si Jesus Christ. Nga diin, naghisgot kining kapitulo 9 og 70 ka semana naa sa bersikulo 24. Kining 70 ka semana igsuon nasakop na dinhi ang 62 ka semana gagisgutan sa 26 bago lang nato gibasa. Og dinhi sa 27 og giingon din siya dinhi og sa tunga-tunga sa semana. So meaning to say, gahisgot ang Biblia mahitungod sa usa ka propesiya ngadto sa kamatayon ni Jesus Christ. Nga diin nagisgot nga kining Mesiya maoy mopahunong sa mga paghalad. Now, kung ang duna may nagdala sa theology nga ang mopahunong mao ang Antichrist, gusto kong mahibalo kung unsa nga bersikulo ang iyang gisindigan kay sure ko nga dinhi sa context sa kapitulo 9 sa Daniel wala dire gisgutan nga ang mopahunong sa mga halad mao ang Antikristo. Padayon igsoon. Wala na. Daghang salamat. Daghang salamat usab sa imong pangutana igsoon. So ni adiri igsoon si Joel Lacson Sumagang, God PM Pastor, watching from Kuching, Sarawak, Malaysia. God bless this program. Niasab din si PG Sireno, pag-adto nimo sa talairon, Pastor, maskin layo amoa, ako kagidayo para makadungog og makakita nimo sa personal. Tuntun na to igsoon tong talairon. Maing hapon usab dinhi sa orkita no sa mga lumasag family. Labi na usab ni Tatay Ulong nga mao ang usa sa mga pioneering sa Lamdag sa Kamatuoran. Kay kaniadto sa Lamdag sa Kamatuoran nga gisponsoran sa Garden Church sa gitawag Iligan Central Church. Usara to ka oras si Tatay Ulong mao ang nagdugang sa tunga nga oras. Gani gusto pa itong ni Tatay Ulong nga andungagan na sa lahi nga oras, meaning duha na ka oras na malibad na lang yun ko kay di na nako kaya ang duha ka oras nga magsigig istorya diha sa radyo. Pero believe ko sa mao nga espiritu ni Tatay Ulong. May hapon usab diha ni doktora o ni Sir Lumasag, no? Niyasab din si gitawag og Lini Ondoy, mayong hapon Pastor, watching from Hong Kong. Okay? So niyasab din si Ernie Catayas, niyasab si Roslinjo Soniega, og ang tanan nga di na ko mabasa ang kanilaing mga pangalan dinhi nga nag-like usab. Bueno, i-share lang igsoon ang programa karon, no? Bisan hinay ang atong signal. Anyway, alang ni atong mga tao nga tungod sa kahinay sa signal dili kayo makapaminaw, ato maning ilabay gyapon sa YouTube. Og mapasa usab dinhi sa ako nga Facebook nga account. Gani sa akong Facebook account adunay usa ka page diha nga gitawag nato og Lamdag sa Kamatuoran kay ato nang gi-prepare para sa sunod usab nga internet radio. Og
sa internet radio nga ato gitukod magpadayon ang pangutana pastor didto Malabay, mukuha tag mga programa gikan dinhi sa Hope Channel Cagayan didto Malabay, mukuha sa tag programa dito sa Southern, no? Malabay gyapon didto og usab sa Manila og mismo pa man sa gitawag nato og ato ko galing nga channel sa tibok nga kalibutan nga nagabase sa Amerika. Bueno, tawag mo igsoon kung aduna pa mo yung mga pangutana. Nya dinhi si Annabel Tumampos Lagata, niasab din si Jovenel Apa, niasab din si Robic Balyarta Japay, okay? O niasab si Hugo Mathio, amen, praise the Lord. O labi na usab sa, bueno, aduna na 5 minutos nga nabilin igsoon sa mga pangutana din sa Facebook. Dirita kang Giging Manggubat, Facebook. Maying hapon, Pastor, mangutana ko, ang tao mamatay tungod sa sakit o walay sakit kabubuton ba ni sa Dios? Okay, daghang salamat niya ni Igsoon. Ingani ang ato nga nasabtan sa balaan nga kasulatan. Ang kamatayon Igsoon misulod nini nga kalibutan, human ang tao nahulog sa sala. Mamatarong man ka, madautan man ka, o unsa nga natad sa kamatayon, muabot gyud sa tao ang kamatayon tungod sa sala. Niya, Roma Kapitulo 5, versikulo 12. Nagingon, busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo, ug ang kamatayon misulod pinaagi sa sala. Ug nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tawo, sanglit ang tanang mga tawo nakasala man. Okay? Sanglit ang tanang tawo nakasala man. Now, sa kamatayon, adunay kamatayon igsuon nga gitugot sa Ginoo. Naay balatian nga itugot sa Ginoo nga dili resulta sa sala. For example, ang yawa og si Satanas nagkaistorya dinhi sa Job. Unya gi-challenge sa yawa si Jesus ang Dios. Gi-challenge sa yawa ang Dios. Unya mato pa niya dinhi sa Job Kapitulo 2 nga atong mabasa sa 5 ngadto sa city. Sa diyang istorya nila, unya naisgutan sa Dios si Job, niingon day ang yawa. 5. Apan bakyawa karon ang imong kamot, ug tanduga ang iyang bukog, ug ang iyang unod, ug siya mo pasipala kanimo sa atubangan sa imong naong. Ug siya miingon kang Satanas, aniya karon, anaa siya sa imong kamot, ipagawas lamang ang iyang kinabuhi. Busa milakaw si Satanas gikan sa tubangan ni Yoba o gihampak si Job. Imagine nimo, kung imong tan-awon kini nga context, wala na himo nga sala si Job. Although di magid perfect ang tao. Wala na himong sala si Job. Ang nahitabo lang si Satanas ug ang yawa nag-conversation og niingon ang Dios, nakita ba nimo ang akong alagad nga mao si Job? Og niingon ang yawa, anang alagad na sa imo kay gipanalanginan man nimo. So, gihatag sa Dios nga, okay, pwede nimo kuhaon ang mga panalangin ha kaniya, ayaw lang tanduga ang iyang kinabuhi. So, nagbalatian si Job. Una na hitabo, imo nakita dito, na namatay iyang mga anak, nangamatay ang iyang mga sulugoon, nangawala iyang kabtangan, ug nagbalatian usab siya. So, adunay balatian igsuon, nga makita nato nga, bisiyag dili bunga sa sala, adunay panahon nga ang Dios mutugot sa maong balatian. Okay? Nasa'y balatian nga tungod sa sala. For example, Exodus Kapitulo 15, versikulo 26. Adunay gisgutan ni sa balaang kasulatan. 15:26 atong basahon. Nag-ingon diri. Og mingon siya, kung magpatalinghog ka sa masing kamuton gayod, sa tingog ni Jehova, nga imong Dios, og magabuhat ka ni adtong matarong sa iyang mga mata, og magapatalinghog sa iyang mga sugo, og magabantay sa tanan niya nga mga tulumanon, walay bisan unsang sakita, nga igapadala ko sa mga Ehiptahanon, nga igapadala ko kanimo. So meaning to sa igsoon na kung magmatinumanon ta, walay balatian musulod sa ato. Okay? Kung di ka magmatinimanon, resulta sa inom, resulta sa sigarilyo, resulta sa droga, resulta sa kining gitawag pataka og kaon, naagi mga balatian mabot. Pero ingani sa bigsoon,
naasay mga balatian nga moabot sa lain-lain nga katarungan. For example, faulty diet. Okay? Kulang ang pagkaon, kanang go, grow, and go. Meaning to say, grow food, kulang kag protein. Okay? Kung yung kag grow food, kulang kag mga vitamins o minerals. Go food, kulang ka og mga gitawag carbohydrates. Posible, sa faulty diet, magkasakit ka. Mao magani ang uban ng mga extremist, mga vegetarian kunuhay nga gihimo na nilang vegetarian nga makaluwas sa ilaha. Maoingon sila nga di gyud kumukaon og karne, bahalag asin na lang. Basta di gyud kumukaon og karne. So sa nitabo igsoon, faulty diet. Oh? Now sunod, magkabalatian ka na. Pwede sad magkabalatian ka sa gitawag na to og inactivity. Wala kay exercise. Magbalatian ka na. Pwede sad magbalatian ka sa violation of laws of health. Wa lagi ka, vegetarian lagi ka, pero sige kag bilar. Okay? So, kinsa mang lawas maglahutay na sige kag bilar. Nabitay mga balatian nga, gitawag mga, nasa mga call center, sige bilar, nagbalatian man. So na, pwede nagsignal naman na itong kauban din nga time na. So, mahatag lang tayo, naibalatian nga, heredity, congenital defect, gitawag na to of, gitawag ecological problem, pwede sab gitawag na to og iyasyawa. Bino, nakabsan na magita sa atong panahon mga pinangga, lami pagig kayo nga isay-isay kining mga butanga. Niya dinhi igsoon si Rolly Tabamo Hintika, gikan sa Maasim, SDA. Niya dinhi si Richard Clark Tayong, na ay mga kuan dinhi punto mga pangutan din ako ma-entertain sa sunod na lang ni. Bueno, mga pinangga, di na magin motugot ang panahon. Sa ngalan sa among station manager o communication director o sa amo nga media coordinator dinhi sa division, kini lamang si Pastor Chris Bacalaros mingon, siya na pagkamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran, maoray angay nga mabuhi magamputa. Daghang salamat o Dios sa imong pakiguban. Daghang salamat sa imong gugmang panalangin. Daghang salamat usab sa mga butang nga imong gipahulam kanamo. Ako nagaampo sa Pinasay alang sa mga OFWs tibok nga kalibutan. Duawa sila o Dios, panalangini ang kamot nga ilang nga pagpaningkamot aron makasuporta sa ilang mga kabanay dinhi sa Pilipinas. Mayngon usab nagbalatian o Dios nga ikaw magatuyon sa imong kamot pagduaw nga na kanila sa pag-ayo sa ilang balatian, pagpanalangin sa tambal nga ilang ginatumar nga mahimong instrumento ngadto sa ilang pagkaayo o panalangin ang buhat sa tibok kalibutan labi na usab sa among mga pangulo. Salamat nin tanan kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. My people make me beautiful. My history reveals my strength. Adversity taught me the power of forgiveness. I have found my freedom. My heart is open. My hands reach out. I am the Seventh-day Adventist Church.
I thrive amidst the noise of productivity. I shine through the haze of prosperity. I stand tall amongst the throng of opportunity. I tell immortal stories of humble men and inspiring women. I'm clad with acceptance, forgiveness, and trust. I am the Seventh-day Adventist Church. My streets burst with life. Smiles paint my people's faces. Laughter follows children at play. My art displays who I am. My culture translates my story. I speak the language of courage. I am here. I serve. I reach. I love. I am the Seventh-day Adventist Church. Of course. Sometimes. Why not? Yes. My brother. My mom. And of course, my dad. The policeman. Boss. My teachers. My grandpa. When I'm threatened. When he stares at me. When I hear his whistle. When they raise their voice. When they call me by my full name. Whenever he calls me like this. Hey, come on, bro. Because they're the law. He's older than me. My grade would be at stake. They're my parents. Since I'm younger than him, I'll be fired if I don't. You know. Obedience is more than a state of being obedient. It is our willful practice of obedience. Conscious decision to obey policemen, to obey our teachers. It means submission to the rules, which are meant to keep us safe. Likewise, obedience is a manifestation of love. I respect my parents. I love my mom. I love my dad. Older brother. Besides, it says we obey our grandparents, our older brother, our people of authority, our boss, our parents, in the Lord. For this is right. Against the backdrop of my turbulent past, my outstretched arms convey a welcome. Within the embrace of my homes,
truth is echoed in a song. Grace is displayed in acceptance. A life is changed. My heart is seen in giving, in caring, in reaching, I am the Seventh-day Adventist Church. I am a land of contrasts. My heart beats for my people. I know 30 different words for friendship. And show it in 300 different ways. I rise through the rubble of devastation. And break through the chains of fear. I speak for the unheard. I am the Seventh-day Adventist Church. I thrive amidst the noise of productivity. I shine through the haze of prosperity. I stand tall amongst the throng of opportunity. I tell immortal stories of humble men and inspiring women. I'm clad with acceptance, forgiveness, and trust. I am the Seventh-day Adventist Church. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel.